Uni pinirito sa akong anak, mga friends. Gibiyaan niya kay mahalok siya ako siyang kuan nun. Videohon mahog ka diha anak ha. Kani amo kalaha original jud ni mga friend. Kabilin pa ni sa akong uyang. Uni siya inani ang color. Dili ni siya kuan. Dili ni siya maputi kay itong naman ni siya, mo siya ni maputi. Ako ta siyang videohon nga magkuan, maghikay para makabalo siya unsaon pagprito nya maulaw man siya mga friends. Kuna lang man siya gusto sa kuan. Di mo gani Facebook account niya. Igani siya mag-post iyang dagway. Di mo magprito ang maulaw anak mo na ang naong may pang isda o di pa maulaw yato bang ang naong. Pero akong anak lawon kaayo. Ya lang na. Ara akong baby nga dili mo kaon og kuan. Fish. Anak, hi nak. Hi. No po, big mama. Hi isa. Hi. Hi, Kobe. Ato ba mama? Ana, hi. Hi. Hello. Hi, Kobe, mama. Hala. Muna siya akong badi-badi ni sa akong rest akong baby. Hi, Kobe. Hi, Kobe. Hi, Kobe, mama. Unsa imong kuan ron anak? Unsa imong kuan? Ako Yara crispy kaayo ay. fish. Crispy kay ang fish. Galing na si unsa ka crispy ani. Tantan di man mo kaon aning fish. Kuan lang iya ha. Egg og kanang Milo mo na iyang favorite. Kuman sabaw na bisin pag adlaw-adlaw magsabaw siya. Kay kuan din na iya ha. Mo na ganahan niya. Ug kani fish dili na siya. Munay paniud to ron sa akong anak nga grade 9 nga ulawon. Yan na ipakita yung dagway kay away lang ni. Wapo unta siya mura siya Koreano. Pero di maulaw man siya. Ara o. Ulaw. Muna nagprito unta dapat ani. Pero ako lang kay maulaw man siya videohon. Ako na lang ay. Apa si baby oh. Dance. Dance baby. Man pa si baby din eh. Nan. Bini marikit. Bini marikit man say baby. Babae ni ha. Basin makaingon mo og boy. Oh, boy. Boy ni. Boy or girl? Girl. Girl. Very good. Boy. Mahulog ka na. La.